guys, today's vlog. Maniniksay si Bossing saka si Boss Joey ng ano, tilapia. Ang pala panigin nung diyan. Kaya agad. Pagkasambasan na tayo sigla ko si sigla ko nga rin natin yun. Ay, sigla ka pa rin. Lock. Way guys, mahirap. Pula yan. Yan guys, mag-aantay kami ng ano, isda na magpapakita sa tubig. Kuha guys. Nice. 1-0. Katalaw so. Ayan. Dakil mo. Yan. Nakaisa na si Boss Joey. Oh. Hilap sa pipe. One down. Yan. Ano? Nice. Ni silsilan. Pangalawang bola guys. Woo! Gumpay! Yan. Pangalawa. Laki na naman. Yan. Nandun yung dalawa guys oh. Dalawang wala pang nakuha. Ano? Sabi naman si puta mo. Sag mo muna datong boy tay. Sabi sa Sag isa. Dalawa. Wag. Malas ka po. Sag isa dala tong boy tay. word. O kadayo lang si puta mo. Ang penala na gito ah. Dapat ka palikan man tabi nung Jay, tuturo. bangko. Ayan guys, lipat pwesto kami. Dalawang malaki yung nakuha namin doon. Sos, naghatun niya. Naghatun niya. Agtapaw da peor da kita. Naala. Nagaduda magkukuyog. Didakkel pinunter kami. Laki guys. Laki guys. Andun oh. Shit. Shit. Okay. Yung tali na nabali. Ano, naputol. Ang laki kasi. Ano, ang laki oh.
Uy. Sampai bumba. Wansa manen ama. Ada binna mana. Kamera na guys. Nay, yung puti po nan. Jangan aja sa Ay, po. Meron guys. Sana di na makawala. Bantik mo. Bang matakul ko. Mga daktal. Ni, mga ni makatalo manen ni. Wala pang sugit ah. Atan sa mula taping ara na. Patam ni matinagan mo makayapan ala niya. Na? Tenta kayo. Man ah. Musukatan ni. Matinagin ni. Matinagin ni. Yung inadam. Kaya mo dyan ay lunak niya. Lah. Nyawat din ni. Ni. Pero ba siya mo tan alam? Dadaktal nan sa ka. Awan dati mo lang. Upoy! Naman? Uri kag Laman? Laman? Alam ya data. Santay lang. Wow, kaya mo ya data mag. Manaw? Magbasi na eh. Manaw la. Lawa pa daw. La, ate. Tiro mo ya data ma. Magbatay. Di pala nagpuripas-pas nga tama. Pinabinna na eh. Man, bubuyam tatit tamo. Mm, Nganalan. Tugod man ay. Ama, good size na gitan. Pili ka pa lang yan o masidan. Good size niya. Ya, bukol ti mata na kun nababayaw. Muntan din tayo set atin. Sika makamu ag set kasi kang Ay tanong set. nako. Sila. Si ble pala day tama. Ano lang unan. Kalau leko na eh. Happy ka sa siksik namang Joy. Ang rat. Ang rat. Kita nga ito man. Tumawag dan. No guys. Galis. Manananghalian muna kami guys. Babalik kami mamaya. So yan guys, tapos na kaming mananghalian. So mag-erga na naman sila. Oh, ma-jego-jego. Lalaki daw guys. Anay. Happy agita tilapia nga nagdadakkel nga. Agkay warati irabaw. Di na inayabang kami. Pag koma. Panganala? Pasi ka busing. Ini. Nala. Yay. Awan.
Laki. Nuksok. Takulin niya. Takot tayo lagi abing no. Ha? Takot tayo lang kita kapag pustaran biyahe. Di bangir, papanak. Akong pagbalasiwag ta. Big one. Ito naman siya. Handa na na. Awanin. Totoong tayo buntad yun eh. Kuwantang na lang kita banyas na sir kung banyas data. Gabanyas tiyak. Ta. Patungitan ito lang. Dalo sa mic kating dagita biso ko na. Tignan nyo guys oh. Ito yung nakuha ng screen ni ano, bossing. Ito yung narga ni Boss Joey oh. Laki. Oh. Mga unggoy. Ayan yung mga dalawang klase ng unggoy guys. Isang malaki, isang saktong size. Ayan, mga klase ng unggoy yan. Oh, titira ulit na. Ay, data nakasangong. Palang ano nakasangong. Anak ko. Nala, Diego. Nala. Apo. Kuna naman. At hanapin nakita nga naalag na may baga. Aguni ko naman. May dua. Dalawa guys. Dua. Naglay nga ng taman niya. Ajay amaki ajay dum na dyan di bala ti teruam. Ajay kita. Duwayo. Dalawa yung ano nakuha sa isang putok. Dalawa. Ang galing. Nag-seminar to. Idol mo si Cardo. Di masay. Kan ako kag dajena ni. Bijoy. Dajena na ka si kati magdagti ang. Una doon nga dagos yun. Anong saya. Porta-portay. Awan na. Lalay ang aruda. DJ, di water pump. Di sar-saran na pala gargan. Piyo kami jay piyo. Ayan guys, ito lang yung nakuha namin ngayong hapon. Bunsa. Uuwi na kami, umuulan na kasi. Tapos ano, yan. Bye bye.